you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. Pagampo alakan San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangin kami sa pamabatan. Panaligdig kami batang sa mga panlingkong pagsulay sa yawa. Pagkaupsaan kami naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasunduluhan sa langit. Na pinaagi sa gawang sa Diyos, ibandod sa impyerno sa Satanas. Uban sa iyong mga daotang espiritu, na naglibot-libot sa kalibutan at pagbukat sa mga kalag. Amen. O Anghel sa Diyos, akong tinangkang magkalantay, na sa Diyos ng bukmang itugyan na paniya, sa matagkad na uban sa kaniliran, at pagdano, pagbantay, pag-abang o pag-iyak. Amen. Paghandong sa pagkalimong tao sa anak sa Diyos, ang Anghel sa Ginoo ipahibalo ang Maria. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo nga anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, kung bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Ani ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo nga anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Ug ang pulong na imong tao. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo nga anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Iangko mo kami, mahal na inahan sa Diyos. Mag-angko kita, ang grasya mo na mamuyag kami, Ginoo. Ibubo sa aming mga kalag, alam kami na pinaagi sa pagpahibalo sa Anghel. Manasayat sa pagkatao ni Kristo, imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayan sa krus, madalaman ko sa mahimayaang pagkabanhaw. Kiniyaman ni Pamayo, pinaagi ni Kristo ang aming Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
samahan sa anak sa Espiritu Santo, ang inyong manaakan ninyo. Wala sa kong kalipay, diha sa itong mga pag-ampo. Muduyog kita, diha na sa pagpistahan ni Senyor Santo Niño, alang sa kasaulugan karon ng pagpistahan sa poblasyon sa mga pinuso kita sa itong mga salamat na kita sa pagsaulong sa Santos na Misa. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Madampo kita. Amahan na sa mga langit, ihulog ka na mga Diyos ang imong bugtungan ang bisan diya sa kaubos niyang kinainan na tawhan. O simbahon na mo ang santo ninyo nga ang ino, nga gamhanan bisan diya sa kauyan siyang pagkabata. Imo ang magsunod kami kaniya sa makinunanon nga kasing-kasing. Tabagi kami sa pagkakaluban sa kailangaw sa usa ka bata, sa yaking harian dinhi ka na, o sa paglangat sa ganti nga gisahan, alang sa mga mapausan. Kiniamong ipangayon pinagi sa mong Yesu Kristo yung mga anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahatulan. Busa ginalas ni Esdras ang basahon at tumangan sa katawhan ng anak ng tibo, mga lalaki, mga babae, mga kabataan na mahihod ng panahon. Kung ibasa niya piniliha sa ilang atubangan dito sa plaza o namagit sila pag-ayo. Si Esdras nagparog sa platapormang kahoy na ilang himo alang niining katuyuan, ug tupad kaniya ng tindog si Matatias, si Simaya, si Ananias, si Urias, si Hilkias, ug si Maasiyas, diha sa iyang tubo. Ug dapit siyang wala, diha si Pidaias, si Misael, si Melkias, si Hasum, si Haspadana, si Zacarias, ug si Misulam. Iablihan ni Esdras ang basahon sa balawal at tubangan sa tanang tao. Ug sa pag-abli niya niini, nanindog ang tanan. Ug idayon ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios, ug ang katawan ni tubag. Amen. Amen. Pinataas ang ilang mga kamot. Pinataas ang ilang mga kamot, ug gidupog nila ang ilang ulo, ug isimba nila ang Ginoo uban sa dagkong pagtahod. Mihatag sila dinapa ang hubad sa balawal sa Dios. Ug ipasabot kini aron ang mga tao makasabot niini. Naghilang ang katawhan sa pagkabati nila sa balawal. Busa si Nehemias nga maoy gobernador, ug si Esdras ang pari ug batid sa balawal, ug ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tao niyon. Balaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw kamo kasubo ni maghila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang iyong mga pulong, O Ginoo, Espiritu ug kinabuhi. Ang iyong mga pulong,
sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usa ra ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan mga Hudyo o mga dili Hudyo, mga ulipon o dili ulipon, binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa maong gihapong espiritu o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ra ka bahin kundi daghan mga bahin. Kun moingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ug kun moingon ang dalunggan, kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kung ang tibok lawas matara, unsaon man pagkadungog niini, o kung dalunggan ra unsaon man niini pagsimbol. Ang Dios nagpahimutan sa nagkalain-lain bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuo. Wala untay lawas kung usa lamang kini kabahin, apan sumala sa nasayra nato, may daghang bahin ang usa ka lawas. Busa, dili makaingon ang mga mata ngadto sa kamot. Wala ako magkinahanglan kanimo. Hinunua, dili kita makapadayon sa atong mga buluhaton kung wala ang bahin nga atong giisip nga huyang. Ug kadtong mga bahin nga atong iuna-una nga dili kaayo hinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ang mga bahin nga dili kaayo nindot, tan-awon nakaangkon sa talagsaong pagdagat nga wala kinahanglanan sa mga matahon nga mga bahin sa atong lawas. Ang Diyos mismo nagpahakot sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag dugang dumo ni adtong mga bahin nga nakulangan niini. Busa walay magkabaybahin sa lawas, kundi ang tanang bahin niini may samang pagdagat sa usa-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung dayon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa kamong tanang lawas ni Kristo, ang usag-usan bahin niini diha sa simbahan, gipahimutan sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, ang mga propeta. Ang ikatulo, mga magtutudlo. Ug unya kadtong naghimong mga milagro. O gisundan kini ni adtong gihatagan gahom sa pag-ayo o pagtabang sa uban, sa pagmando kanila o pagsuntig laing mga pinulungan. Dili sila tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahong paghimog mga milagro o pag-ayo sa mga balatian o pagsuntig laing pinulungan o pagsaysay sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Amen.
bahin sa mga hitabo sa atong katilingban. Isulat nila ang hitabo kanako kaya atong nakakita kayo nini mga butana sukat sa sinugdan ug nagsangyaw sa mensahe. Busa, alam ng Teofilo, tungod kay nagatuon man ako pag-ayo nining tanan sukat sa sinugdan, giuna-una ko nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo. Ibuhat ko kini aron masayon ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gitudlo kanimo. Unya mimauli si Jesus sa Galilea ug ihatag niya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikailan sa tibuok kayutaan ang balita pahitungod kaniya. Nagtudlo siya sunod sa ilang mga sinaguga o gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya nagdako ug ingon sa naandam miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Mitindog siya aron mabasa sa kasulatan o gitinunan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhat niya ang linungkot nga basahon ug maoy gibasa ang dapit diin nga sulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Ginihugan ako niya ang pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabos. Ipadala ko niya ang pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihan o pagpahihuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaudaon o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Kunya ilugod ni Jesus ang basahon o giuli ngadto sa kaniyalan o milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan halito sa sinaguga. Kunya mingon siya kanila, kinipahina sa kasulatan at tumangkaroon ng lawa, ingon sa inyong nadumo nga ibasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Parehong ko lingid sa inyong hangkapan. Kanang inyong hangkapan na inyong ilingi, yun dili. Dili, mga kalaganin mo, yung lingian mo tro, yun bagani o dili. Ang mga bata, para nato, mga cute na sila. Munang mag-ilog o sa imong pugos, munang gumikan sa kakyot sa bata, islit-islito ng nawong, o cute na inyong hangkapan na islita na yan nawong. So mga muna ganahan kayo kita sa mga bata, isa pa kung sanay dagway anak, kung sa'y kaliwat anak, basta bata, cute yun na siya. Ganahan yun kayo ta. Muna na usahay, kumikan manggigil ta, atong pahilakon. Kaya rin yun, matagpaw yun ta sa paggigil sa kakyot sa bata. Kung sa may nakapakyot sa bata, ang nakapakyot sa bata, dili kumikan sa iyahang habis o sa iyahang dagway. Ang nakapakyot sa bata, kanang iyahang pagka-inusinti pagkawalay sa lahat. Pagka-inusinti o pagkawalay sa lahat. Sumuunay na nakapakyot sa bata. O kita, bisandan ko na ta, pwede dahil ihapon, mahimo kitang kyot. Kung wala kitay, sala. Ang pagkawalay sala, o hindi makapanalhan sa itong dagway. Dili anak ko kontrol ang inyong naman kung cute pa dagway. So mo ka na, kabantay ka mo, kung naang kita sa sala o pagpakasala, ang sala o kini makamahot sa itong dagway. Dili lang makahugaw sa atong kalat, maunin siya makamahot sa atong nawong. Unang usahay, nawong palandaan, suspik na. Mauna, unang kabantay kita diha sa itong kasinatian, ang tao na mulol diha sa sakramento sa kumpisan, kung siya man inulsol, kung siya mangayo sa iyang mangayo pasaylo sa iyang mga sala, mubalik pagdana ang iyang dagway.
iog ang iyang dagway. Bisan pag-usap pa na ipang-nusnos niya sa nawong kung anaa kita sa pagpakasalan. Muna kung gusto kita na mahimo nga nan-ang ang atong dagway, muduol kita sa sakramento sa kumpisan. Kung gusto kita magyud ang atong dagway, muduol kita sa sakramento sa kumpisan. Unya, kabantay mo, kung ato bitaw kita sa mga balaan na lugar, mga pilgrim sites, karon ay sa ato ang kuan, diocese adunay dito ka, ito masiguro ni kasimbahan ang ikuan sa obispo, ang ikuan sa mga sa simbahan, kanining tuig sa Pilio, o kung kabantay kita, kung makikuban kita sa mga tao nga balaan, daw mura kining magnet, makaingon kita, lahi na yun lugar. Kung naako ang lugar, lahi akong pamatik, malinawon kayo ko. Hapsay kayo ang akong pamatik. Kung makakuyong kita, makadoon kita ng mga tawanan ng mga balaan, murag ang iyang aura, ilahan kitang magnido. Ang tao nga balaan, tumika na ng kamo, diya sa pagkuyo sa kinabuhi nga balaan, makapa-attract nato kini. Daw murag ang magnido, mao ka na ang nakalindot sa dili pagpakasalan. Muna nga bisan pag-unsa atong dagway, kung kita nagpuyo diya sa matalo ng kinabuhi, daghan yung tag mga kainan, daghan yung tag mga higala. Pero bisan unsa kahapi sa atong dagway, unsa kanindot ang atong buhok, o unsa pa lang atong dagway, kung maong kag batasan, huwag kayo ganahan makikuban muduol niyo. Sumo ka na ang kanindot kung kita magpuyo diha sa kinabuhi nga balahan. Muna nga bata, ihimo ni Jesus nga ihemplo. Ihemplo alang sa tanan kay sila maoy gihimong ihemplo diha nga sa gingharian sa langit. Kay diha sa pagka-inosente ug pagkawalay sala, mao kini ang kanunay hagit alang kanato nga mahimo kitang balaan, magpuyo kita sa kinabuhing balaan alang sa gingharian sa Dios. Muna kanining atong pagsaulog karon sa kapisahan ni Senyor Santo Niño, sa iyahang pagkabata, siya nagpadayan na bisan niya kita karon na dili na mga bata, pwede dahil kita mahimong balaan, pwede dahil kita mahimong piyot kung kita magpabilin, malingkamot sa subay, sa pagtuman kanunay, sa kabubuton sa atong mga. Muna, atong ang taon kanunay, o atong tapat ang atong gilantaw karon, inikuli nato sa atong panimalay, manantaw ka sa atong sapin, nantaw ka atong dagway, atong ang taon, kung kiyot ba atong dagway. Muna nga sa kanunay, kita ipahinumduman sa pagpuyo sa kinabuhi na balaan. Palihog nito, palayo na ito atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo.
maghatag unta og imong formasyon sa mga ginikanan alang sa pagmatuto sa ilang mga kabataan diha sa pagtuo. Mag-angkop kita sa Ginoo. Na ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan may sama unta sa mga bata nga maglikay sa kagugot o mahigugmaon sa kalinaw. Mag-angkop kita sa Ginoo. Naniing simana sa pag-angkop alang sa kahilusahan sa tanang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan. Kita makaangko sa pagtuyo sa Ebanghelyo nga maoy lingkod o sukaranan sa higpit nga kahiusahan. Mag-angko kita sa Ginoo. Na ang mga kabataan at mahirong biktima sa kahapon sa tao makalingkawas na sa mga kapot na mapahirusganon. Mag-angko kita sa Ginoo. Na ang mga nangamatay pinaagi sa ato magkatunayon na makausap pag-angko, makatagamdam sa kalinaw dito sa langit ng harian. Mag-angko kita sa Ginoo. Diya sa kanilo at sa ibalangan ng kagsatag sa kapangapangan. Lagi tumamahal, imo kaming may sama sa mga gagmayng bata, na ngayon sa imong gingharian, pinaagi ni Kristo ang Santo Niño ang Ginoo. Amen.
ninyo diha sa dasa sa kinabuhi o sa kapiskay sa panglawas. Mga pangamuyo sa alam na sa lugar pang mga panalangin na itong kinahanglan at law-adlaw sa itong kinabuhi uban na sa mga kalampusan na itong itinuma. Mga pag-ampo, pangamuyo alam na sa kayuhan sa tanang mga adunay mga balatian. Kung mga pag-ampo alam maghandong sa itong mga minahal sa kinabuhi na nahiluna ka nato. Mga igsoon, pag-ampo na mo sa sakripisyo lawa ng tasan niyo samahan, magkakagabong sa tanan. Alam sa pagkain ng bayan sa tanan, alam sa kapustahan sa Espiritu Santo. O Diyos, sa mga mahanuman sa masadian ng mga kasing-kasing, o sa buhing ang pagmuo na nasa ulog kami karon adlaw sa mga misteryo sa pagkabantasin nga nahimo mo sa tanan. Himuang kining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa ngayong pagsimba. Mapasigulit ka lang ang kanimo sa hingin. Kini among ipangayo, pinangin Kristo among Ginoo. Santos ikaw, Ginoo, sa nagasantos si Padalay mo Espiritu, Santos si Makasa, pero mahimog ka lang kanamo lawas ng Buwan ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siya ko balingon, may kuha siya upang may pasalamat kanimo. Ipikas sumihatan iningan ko siya mga tinunhan ng bihon. Dawat kini ninyo nga kananukan kay kini makong lawas kay tugian alam kanimo. Sa samang paagit ako sa palihan
kalis. May pasalamat kanino pag-usap. Mihatag niningan ko sa mga tinunan umingon. Dawatan kini o Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugong iulalang kaninyo galansanan mga tao waro na mga sala pasayo. Buhatan kini o paghandon ka na. Ang misteryo sa pagtuo. Nagapasalamat kami kanimo today mo kaming iisip na ngayon humatubang walagad kanimo. Himuha kami ang mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan, mga mahingpit kami diha sa gugma. O ni Francisco ang Santo Papa, ni Severo ang Obispo, sa tanang mga pare o kinikatauhan nga imong itubos. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nakamatay, sila nga ihandog karon. Malaumot na mabanhaw sila. Ug ang tanang nga namatay diha sa imong kaluoy, dala sila tanan sa pagsudlong sa kahayag sa imong nabo. Kaluoy kami tanan, kami ngayon makamit sa nabuhing tunhay. Ubali Maria ang nahagulay sa Dios, ubali San Jose ang panawan sa mga apostoles, o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubali kanila ang kamalay ko nga may kamhimayaman na ang Jesu-Kristo imo anak. Inaagi kaniyawan kaniyaw niya kaniyang gihatagan kanimo makagawang naman. Diya sa iyo sa Espiritu Santo ang kanatungog himaya hangtod sa kahaturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos sa itong mahal, magpusa pangakas kita sa Panginoon. Ayaw kanawa ang mga sala ko
Usibong kakubuto ng daging kami simong kalinaw na Diyos. Ikaw ang puhiyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay malaatan ninyo. Ipakita natin sa pagligsunay.
Diyos sa mga mahalin ng santos na Eucharistia, imong itagbaw ang kagutom, uban sa Santo Niño mag-anak ni Maria na Birhen, magitaw na kami kanunay sa pagtuman sa imong kabuton. Magtubos sa panuigon ka ng grasya, kumasayon nga makapahimon kami kanino. Kiniamong ipangayon, pinagi ni Kristo ang mong Ginoo. Parehong maglingkod. May buntag sa tanan. Pag ako'y kuan, kanang gamay nga siya, pag maingon ko, Viva Pit Senyor, ang inyong itubag, Senyor Santo Niño. Sige. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Buhay tayo, no? So, mapasalamat po kayo po sa tanang mga deboto nga mi-appeal sa deboto sa Senyor Santo Niño nga mi-appeal sa ato ang prosesyon o ang inyong pagtuo o paglabutay mao ang tinuod nga pagpasidungog sa ato ang mahal nga Senyor, no? So padayon ta sa paghiusa o pag-ampo o pagpasalamat. Usap, salamat usap ni Father Marlon Impinado sa iyang suporta. O daghang salamat. Viva Pit Senyor! Salamat sa suporta usap sa mga opisyalis sa barangay o sa tuwang kapulisan o mga tanong ng atong arensyo, ang tanan nga mga opisyalis sa Poblasyon South. Salamat kayo sa inyong mga pagpaningkap. Salamat po sa ato ang gikan sa kapilya sa Poblasyon North. Sila ang naghatag kanako niya ng ato ang bagong TV. Kaya natawag na ako pa. Mga Poblasyon North, salamat kayo worth 20,000. So, magkagamit na ito para sa itong mga kasalugan. Akong gihangyo ang mga bata o katong nagdalaong kuhaan sa imahe ni Senyor Santo Niño ang maring sa tubangan alang sa panalangin. Katong mga cute, O Diyos, pinagi sa iyong pulong, ibalaan mo ang narakutan, ibuo ang iyong mga panalangin, nining mga imahe ni Senyor Santo Niño, itugod kagatong magpugamit niini, mapasalamat kanimo sumay sa iyong balakot o kabubuton, makarawat ta sa mayong panglawas o kaluwasan sa talan, diha sa pagsangkit sa iyong balaan ngalan. O Ginoong Kamahan, Ginoong Diyos, ikan sa mga bapa, sa mga bata, kabaton ikaw, hingpit na pagay, sundungan sa imong mag-ayong ining mga bata, magisalig sa pagtuo sa simbahan, diha sa imong mahigmahong pagatiman. Ang imong anak na tao, ikan ni Maria, Kabirhen, malipayong nagapit sa mga gagmay bata. Iya silang gikukos, gipanalanginan, o gihimong paliginan sa tanan. Nagapo kami, Amahan, kay musab sila ang panalanginan, aron musalig sa kasuranong kahampungan o
pinaagi sa dahom sa Espiritu Santo, mahimong mga saksi ni Kristo diha sa kalibutan, na manalipod o mong pagpapakailap sa pagtuo. Kini ang mga ipangayo, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Viva el Señor! So, human sa Santos na Misa, pwede tayo muhala. Salamat tayo sa nagtuklog na itong mga bata, no? Kani, kung sila kapit, kung sila hibalo ng talento. So, mutuklog sila karoon human sa Misa. So, pwede tayo makapadayon maghala ng mga sayaw sa Diyos Santo. Kalihog, manindog ang kanan. Ang Ginoo manahang kaninyo. Espiritu Santo, hapos ng Santos ng Misa,